Mat sa grasya nga wa damha. So wajud na damha guys nga nay mo share of blessing. So salamat kadto ni Ma'am Bitani di sa Germany. Majong buntag natang tanan guys, ako na pud ni si Ruby Provinciana. So maadjong adlaw, majong buntag, majong gabi, majong hapon natong tanan guys, mga viewers diya sa gawas sa nasod. Sa laing lugar sa kalibutan sa Pilipinas. So mo ni karon guys ang mga pangyayari dito. Arang kalinaw kadtong dagat, nya na iniabot nga yati na. Diya, naay na kang kadjong nananaw whale shark. Nasa duman to si Papa Edi, muli na to karon mamahaw. At ng padakyaan guys, para makakita mo sa kuan. Diya shout out Ma'am Bethany from Germany. Mao ni sa Ma'am Litani okay magsige masagtanaw sa mga vlog bitaw dari nga kuan na siya gisintaho nga kuan ba vlogger nga mananaw dari whale shark kara jud na dari sa mong atbang usay mo abot jud na dari sa mong atbang na siya gipangbutang ng mga kanang bitaw na kanang na so usay mo abot na siya dari sa mohang atbang jud na mo mismo. Dari man na dari guys ag mga sa mga bagong viewers diha dari na ang mga kuan sa mga atbang diha pa mga nagpakaon sa whale shark basta jud sila dari. So salamat kadto sa atong adlaw nga gihatag na pud sa kahitasan. Wala ingon lihok tawo kay tabangan ta ka so daghang kadto salamat sa mga adong panglawas. Kana makasikay-sikay ta kada adlaw. Diya karon guys magsugod na pud mi dari og panghinlo dari atubangan kay naa lagi moabot naghang amo. So amo ni sang hinluan karon dari. Kay moabot lagi mga amo karong 28 sa juk ko dari. So guys gitawag man ni sa ang amo og kanang atubangan ning dapit sa dagat kay man di ko nag panghinlo dito sa atubangan dapit pud sa kalsada gahapon. So dari na pud ni sa kuan guys sa tubangan may isang tawag ko dari sa dagat. So ang hinlo pud mi dari nga manilhig kay magi na maabot ng mga amo karon 28. Puhon ka nang nag-release kan sa US. Manang grabe sunod yung adlaw namang panglabaho dari og manilhig og panghinlo. Hindi sige manig pangahog ni mga dahon sa karatutsi guys. Kani lagi mo parehas mo hero dia. Amo rek pulo siya giro. Ano man? Away ko. Ano away mo Bitani na mo ni? Ya Ma'am Bitani oh. Mo ni si Biolita. Guwapa kay Biolita oh guys. Tanaw ra mga kamera sa kamera. Sudah ka kay nang hinlo mi diri. Kau sunod na. Mo sunod na to sa dito guys oh. Habo na mo kuan guys no. Oh?
La, saka pa dito nya di man ka makanaog. La. La, balik na po. Nya mo hilak na po sa babaw. La, na high blood na ka. Grabe enjoy ang mga bata, guys. La, mubalik pa dyan na siya. Hindi rin mamulukso. La. Tarungon. Kuwantay magilakilak na bukas babaw, ha? Dili magol kay tigan ta mo babaw. Mga bata di ga lukso-lukso to, ha. Sakas babaw naog. Kaya hang man nagdagat, guys, ja. Lukso sila dito sa babaw. Durang ginan nga magamping sila kay na sus para may mga ginikanan. Nga, guys, mo to di kuno lungsod kay na may ning kalitog ka ng sponsor o ka ng palitog bugas. So palitog bugas, guys, sa kasakong. Salamat kay kadto sa nag-sponsor from Germany. Diyan na, guys, ang kapalit kong bugas dyan isakay ra kong jeep kay nagdali ko kay kawanon na dyan mga gidajungan na Nicole dari panaog. Kaya? Hala, bugata ra ba? Suga-sugo ra ko, guys, kay wala pa ya. Duty ra si Eddie. Diyan, guys, gitry po na ning bugas nga hasmin. Diyan, daghang salamat kaadto sa kalit nga grasya. Diyan, guys, giapilan po na og gamay nga grocery. Kay paiguan lagi ng kwarta kay pamasaya palagi po ni Crystal dyan. Importante ra ning gatas ni Crystal dyan. Biskuit ug kanang kape ni Papa Eddie. Magkape man na siya nagbuntag, guys, dyan. Kuan po din palit po ko og kuan kanang kinahanglan namong shampoo kay mo dyan kinahanglan pag maligo kada adlaw. Dyan. Nipalit po ko sardinas, guys, duha ka buo kay ganahan lagi ko mag sardinas butangan og gudong. Kay gimingaw na po ko mag sardinas. Ja sabon pangligo bayad din kay ganahan man na sila. Ja kaning smart nga panghugas sa plato kay ginahanglan man na namo kada adlaw kay mo man panghugas namo. Ja daghang kadtong salamat sa mga grasya nga imong gi-share kanunay Ma'am Bitani ara man. Wala man pa siya lubong. Palit na taon niya chicken, ha. Hala, nagtago lagi siya. Kaya na ni timing jud, guys, pag abot na ni uwan na pud hapit. Gadali-dali ko na nagpa-alasa na laman ko. Sa bugasan na lamang gi tagag 50 pesos nung nag-alasa. So daghang salamat sa mga grasya nga gihatag nimo, ma'am. Kanang kalit-kalit ra jud nimo. Kuan kanang wa mi magdahom ba nga na imo hatag pa din namo. So salamat ka jud sa imong always nga nag-support namo, Ma'am Bitani. A few moments later. So tabangan ko ni Papa Eddie, guys. Ay maguba na atong kuan pa. Sundang. Nga na niya bunawi. Hala. Hey, ako ito ning lamok. Aw langaw, good. Aw langaw. Hiling kuan ba? Manok. Hanggi kuan daan, guys. Kanang kuraw na daan ba? Kaya dako na tong atong sidling ato nang ibalhin. Kasing uwan mi, guys, sa uwan.
na ito sa sukan kay manok. Ang halasang butang nga lupuan guys, kanang pangatambok sa laon. Nanay itiog manok. Kanang lang din natin kurawon kay manok. Huwag pa nag-atong kuan guys. Diyan na pibutang atong sidling. So aron ni isang giridi. Butang aron natin ng mga fertilizer. Sinuwan ko guys, basa ko kukuwan. Busog na nagligak ha oh. Wala naman na isugod na mga lubi ha, kanang mga lubi nga buang ba. Okay, mo lagi nagipuyan na ni uguan dani. Kanang has. Yan narabay nakakita guys nga nay has. Amo nang ipang dauban na laman ni namo kay wa man pud mi matamnan nga kuan. Lubian. Mo ginahinay og daob dari dia kay kuan naman isda guys kanang nay walay sud ba. Kanang walay sud nga lubi. Busot aw magbangag ko guys kay agahang mga abok ang mga talong guys wa mag-adyo. Wa mangunga, aw namunga siya guys pero di muda dun ba kay siguro wa siya makagusto sa sako. Diyan kani guys nasa sako man ni gibutang di ah. Ito ang nasa sako ba na? Padung na sa mubunga na na sa mga bunga na Kaso lang di sa muda dun ba kay murag nahutan ra si Jadari sako. So itong buhaton guys ano isang ibalhin sa duta. Yan wadi siya maka-usad ang kuwan nito guys oh. Wato na naman siya ibalhin. Gara ka ado si Jang wa makakuha na diyang ugat. Mabuhi lagi ni guys kay kapila na ko yan nagbalhin yan eh. Ugat ka ado si Jang Lagi ka dumusuho pag duta. Hindi sa ibalhin guys kay kakakain dali. Ano siya guys. Grabing hiag ugat pa duta Wa mo gani bubuhi kay sige uwan ja. Gahi ka duta. Guys, balhin na natin asya. Nang ipang palhin nagahang mga talong. So napo na asya ka punuan kay kana laging nanas jay ngani banja di muda jun kay di makakuha na gisang ugat ba di makakuha og kuan sa tambok sa juta. So ito laman isang gibalhin guys kay sayang pud. So ana sang gimang balhin sa juta. Buhat guys kanaharan na sang giridi. Giridi ra na siya na para sa ampalaya. Kay dito spikas guys sa tuman ibutang agatang upo dari ampalaya ang ibutang. So ato na ning hatangi lang ninyo guys ug kanang matanom na ni mo bunga na ni hang kuan. Diyan na napo ra ba na sa ka punuan ang gipangbalhin sa juta. So grabe guys sagahang adlaw ron parang kabisi. Daghang salamat kay Kadyo sa kuan kanang wala ko magdahom nga napay mo share og blessing ba. Kalit-kalit raman siya guys og sintog kanang tabang ni jana mo nga na. Always na din siya nga sige padana mo guys og kanang para palit og bugas. Ang sobra pud ang ipang palit pud og tambaw ni Cristel. Pamasahe pa dong Dumagiti. So na dagko nagatahang kuan guys kanang
cranberry. Jawa na pa na anihan ning hang kuan. Kani oh. Kay si Nicole man ug si Crystal sige pungha daning kuan kanang hang mulberry. Diyan aran dali ara kadto sa ning taas guys oh. Kuan. Mga hanapon na sang putdon kay kada putod nimo bunga man kay tanawa guys ana sang giputlan dari. O nasa ning bunga. So hanapon na sang putdan dito para mabunga na pud dito. Nga na ra dyan technique. Para magsige din sa bunga di kawadan sa bunga kada adlaw. Ja, maharbis na nimo nang nas ilawom kani. Nanapoy mo sunod nga harbisin. So na, yan kadto siya. Tara guys kay hapon na. Kaya mong prinsesa guys naligo na sa dagat gahapon. Diya murag gahi gyapon mo bunak. Diya mo lagi na magtulagis sa og lumagitin diya mag-ubo siya dito mag-exam. Diya na pa ijahang medical di pa mahimo kay ubo lagi diya. Ang gipalitan og tambal guys. Salamat di kadto ni kuan si Ma'am Bethany from Germany. Na salamat kadto kay wani jang tambal oh. Na basa anak kay di ko kakita. Kuha na siya guys kanang pang pahumok sa klima. Diya tagkuha na siya ang isa tag 40. Pero mo na yung nakaadyo pud. Plahon ba yung tubig ma? Mura na siya kanang mura pud na siya og kanang biruka mo bukaw. Bukaw siya nagtimpla ba. Ano sa maniim nun? Uinom na ka karon di na ka mag Before matulog? before magkuan kanang pagkaon sa Ako ma. ato sang hiluton guys kay ang isang auntie di ay ato sang gilantan man to. Diya ato sang gihilot. Diyan inom siya dana nawag isang gahi nga ubo. Grabe dito itong kagahi gubo. Diya to na guys ni wala may kaibaw day guys nga ning larga na di ay to na des Manila di ay. So may kaibaw nga ning larga na isang auntie. Wajud ta nakapaalam nak no. Nakurat mi guys kay wajud mi nakaibaw nga larga na dito siya. Diya madula man amping na po siya dito sa Manila. So isang pang narbaho dito. Diya ka na im na nimo. Diya salamat ka jo Ma'am Bethany. Salamat ka. Salamat kaayo ma'am. Bitani sa pag-share sa inyong blessings. Guys kanang hapon na. Uy, Kanang namatay si Idi Boy? Hindi boy. Kanang hapon na. Sus karon pa si Nicole nakabasa guys nga. Kuan. Nanimbaw tang balihibo nga mura ko guwa ko ka sabot sa hanggi pamati ba. Kanang nga po si pagmana dos gawas ug pang kuan dyan nag-ilis lang po kuan kay mama ni ang gisuot kaniya mga tug merkado dyan. Arang basaan na guys kay nagbasa-basa na lamang ko sa uwan. Uwan ko na basag ang buhok. Dyan haraman ng giipit kay init pud kaadto dari sud. Dyan guys kanang nag-ulagi ko kay si Idi Boy kalagi ko nunay nakita si Nicole karon nga post ni Tita Florami. Awa pa man ko nag-update din sa ang cellphone mga padyo ko nakakita guys. Dyan si Nicole may nakauna. Ang Ginoo ko. Kalit naman dyan si Idi Boy. Makabingaw dyan si Idi Boy kay bisag kanang mo to paguli na guys nga maro dito first time po nga na isang na vlog ba ang kaluoy ano ko kanang amping taon ta sa mga kuan mga palihog lang pong tanaw balik na to sa video guys kaya nasa to si Idi Boy mingaw jud mo to niya mamingaw jud min tong Idi Boy wadi ko kay bawo guys nga mo ding wala na dito nilagi vlog kay nalagi na pamilya pud si Idi Boy nga na wala isinpis Idi Boy kay usawa man na nga ikuha naman kas Ginoo di po ko makauli diha Idi Boy makag-ubi taw guys kanang magkart trabaho taw kag kanang kabalita kay iguro ako naglingkod dari imbis mag-vlog na ko guys nga magpasalamat lagi ko sa kanang kalit-kalit nga sponsor nja kalit wala mas Nicole ingon nga kuan nagpo si tita nga wala na si Idi Boy makag-uman nga mga kalit-kalit ito atong kinabuhi manang amping tang tanan guys kay wadyo ta kay bawas atong kinabuhi sa asara jud ta taman ja kanang itong pasalamatan kanunay ang atong mga adlaw-adlaw sa mga tao nga kanang nagmahal namo usa na jud si Ma'am Bethany nga always jud siya nga mo-message na kanunay mga musta ja wa jud na damha guys nga simpre daghan jud kadto sa gipanghatag namo ja wa na jud damha nga muhatag pa jud siya nga mato nga kapait ko og bugas ron guys ug tambal ni Crystal so nauwaw na jud ko nimo Ma'am Bethany kay kanang
kanang kalit-kalit ra lagi kag message nga nanja. Share ra di kasi mong blessing dyan. Di man ka guys daghan ka dun sa mga sideline dadto kanang kasi sa trabaho ba. Hindi ko say gabi na sa makauli kay mas trabaho pa siya. Diya pagamping diha mambintan ni diya. Salamat ka dun idong tanan guys. Tanan kamong tanan nga mga tao nga nagmahal namo diya. Nasa gawa sa nasod man jud mong tanan. Nasa Davao, Cebu. Nasa kanang Sikihor og sa Dumaguete. So tanan-tanan namong mga viewers, daghan kadtong salamat ninyong tanan guys diya. Kanang wala gina nag-uko diya. Kuan ka nang kapuwar ba kang sanina diya. Daan naman ko nagpuwang sanina guys kay ngadtuli ko merkado ganiha kay nagkuan ko kanang palit lagi kog bugas ug kanang among kinahanglan dari. Diya tambal ni Crystal Ann. Kay mo kuan ra pud siya guys mo sa igboto ni Willie kasabado na. PP. Exam para sa maestro. Exam na kuno pud siya para sa maestra. Nakapasar naman siya sa entrance exam nakapasar na siya napay kuan kanang kumanas siya og kanang to na katong demo interview man to gizahang kuan ngadto namon sa karong Sabado lain na kuno pud exam na kuno pud murag 2 ka oras kuno sang exam. So daghan kadtong salamat sa tanan guys, ampo ug amping tang tanan guys nang see you in my next vlog. I love you unja. Labi sila yung adlaw kay daghan kadtong magbuhat sa dito sang amo, dari po sa hang garden. So salamat yung tanan guys. Love you all.